Sa man mura maghikog dia. Saba niya kay daw ay ni. Kabauwa oy. Pagdali ba niya kalibang? Kabauwa po na diya oy. Tutski! Happy birthday! Rims! Atay, asam na gayron sila oy. Rims! Tutski! Kaunsa man mo dira? Huy! Buing! Ako isulti ninyo. Sama na. Para makagi. Ayaw mo kakuya. Kasi makuyawan mo, makuyapan mo ba? Unsa gani isulti dayo. Si Lolo! Oh. Lolo nang si Lolo. Si Lolo! Unsa si Lolo nimo? Si Lolo! Nakadaog og luto! Luto. Kamurag maayo na, di lang ko mangilo. Ha? Pila pud? 30! Usay 30? 30 pesos? Sus, 30 ra man pud day. 30 hilabtano nalibang na tao. 30. Wisit 30 Sardinas. Palit dagom. Mo mangilo. Huy! Dili 30 pesos! Dili 30 pesos! 30 milyones! 30 million? 30 million! Kristo! Huy! Ha? 30 million naman din. Naunsa man mo! Gago! Huy! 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 Naunsa man mo! Dato nata antas langit. Buang anong kaisgot na magkaglangit? Huy! Tapangit ko! Uy, naunsaon mo huy? Huy! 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 Naunsa man mo! Idamgo ko ka ng shopping kuno ta! Huy. Uy, naunsa man taon ka huy? Tabangay ko diri be. Huy! Naunsa man na! Balo, naunsa man ni. Ay, balo unsa man nato ni Tumot na lang na ako ni! Okay ra ko. Good ra 30 million. Good ra. Aw, ta! 30 million. Ay, Pag sure ba? natay problema. Saan po? Kay si Lolo na high blood nga makabalo tong nakadaog siya basig mamatay pa lang. Pariling nga to nga mo nga. May to amuha kay kuya pa naman to. May man to inyo ha, kay bata pa man mo niya. Madala pa pero si Lolo giat. Ay. Balag kuya pas Lolo kay kanang kwarta to ara na. Di na to pa. Pabalo na to si Lolo. Hoy, Balag ikaw. kuya pan to siya. Ayo pa man nabuang man ay. Dapat. Maklim ba din na natog dili si Lolo. Rantar na pug ka. Buang giga pre. Anao na lang. I-what if na lang nato si Lolo. Para di siya makalitan. What if ba? What if? What if? Dini na sa lab ni Lola, nga na. What if love kas imuhang mama sa friend, ana ba? Oh, ana. Oh. Tara. Kana na lang. Tara. Maka-overthink man mo. Dili ra ko kuya po sa ano. Mas ban kita. Ulan na ako oy. Ulam kuloy ko lubot baho man kayo oy. Uy, si Lolo. Uy, Lolo. Kay bawa dia. Pistol. Bawa ba? Uy, si Lolo, uy. Uy, si Lolo. Apo ha, ay ganun gingo makuyin yung angin. Lolo. Sakit na magdap. Na ikaw man good. Tabangi ko ninyo. Uy, asa ato na to. Asa mo sungkod Ikaw ni mga apo ha. Asa sungkod Lolo. Ayaw kay mo na akong gahong. Ayaw sige mo gingon anak. Na ikaw man good. Nadumuga na. Kamong mga apo amo. Oy, yung mga dangag mo gahong. Sa kita Lolo. Uy. Ayaw anas lulo mga buang man mga tawhan ani ay. Surilo, si Kuan ato na ko ninyo sayo ha. Dalo na to sunod dito pa sa tubig ka. Okay ra kalo? Sus okay ra yung tao. Sus kaluyas kong ulo. May paitaw dong kaning do ka buo ko batasan. Awa man to gituyo good logo. Pero ligo lang ni akong tuhod. Apo hari ha. Inaylo. Lula mo. Sakit sa akong tuhod. Saan na to? Ay, nakasalak pa nung kuhaning buhangan. Nakiang naman kay na oh. Lo, pasaylo agid mi lo. Kami mautong na dala ka na mo dito na lupog ka. Kinaami ka na isulti ni mo lo. Sa mga imong istorya, pagdali kayo
Kuan lo kanang what if dili ka love ni Lola? Kasi dili love ni Lola nga. Sos ka na imong Lola, bukod manggali na malag, magpakamatay tungod kay love ko niya. Di na noong ko love. What if love kang Lola lo as a friend lo? Siyempre, love as a first sight. Di ba? Na. What if lo og makadaog ka sa loto? Ay, siyempre, huwag magkanaw ko sa loto. Ay, tay, nanakoy tubig, tay. Ay, di man tubig, royal man ini. Ako, wala pag-ani ko ka mag-istorya. Mo na kong Ay, gastorya na mo. Gastorya na dai mo diri. pagkaway batasan mo nag-istorya ng imong apuhan. Imo, inon, Ay sa pagilom sa lo. Lo, katong kiingon niya nga what if lo tinuod gyud to. Nakadaog kag 30 milyones lo sa loto. Kadaog ka lo. Ayaw ra ka Dato kuyapan na lo. talo. Ayaw ra ka kuyapan lo. sa tinuod yun ako. Ngandoy di ko makadaog og loto ako. Kay, ako ginang ipang bahagi ninyo, tigulang ako. Maura na akong ikahatag ninyo yung kaptangan. Pila may akong nadaog apo. 30 milyon lo. Kamu mga po, ako inyo dito kong pakamatan. Dili ko mamatay nga nakadaog og loto. Pero mamatay ko inyo kung... Sorry na tayo. Pero walay problema na kay mga aputa mo. Inyo na, pahina ninyo upat. Sure ka nga mo ana lo. Lo? 30 milyones, 30 milyones. 30 milyones. 30 milyones ba? Anong kailangan kong gawin upang Balag kuya pas lulu kay kanang kwarta tuwa na. Di na to pa. Babalo na tos lulu. Hoy, Balag ikaw. kuya pantos ya. Sayo